Hindi na pwede hagdanan kay masuko si Fina. Dili na din. Suko si Fina bayot. Kumaniwang na jud ko ano dagko kay kog singot to kita kana. Unsa na ti live to? Live na. YouTube. Grabe internet. Oh, kwanta ni nako kana. Ayo. Ate Ibe, bakit lagi ko New Year resolution mag-CE daw siya bayot. mag-see kong 3. Para ang mag-CEO. Lain kay among gilakawan no layo kay dagat na din. Wow. Bukid niya mo to na. Bukid no, nabasak. Marag nabahaan. Maklaro ba ka kung tingog ani? Maklaro yun. Hapon Klaro, kami Jib. nanay, init. Tara mong view view sa among balay. Hindi na pwede hagdanan kay masuko si Fina. Dili na din. Suko si Fina bayot. Kumaniwang na jud ko ano dagko kay kog singot to kita kana. Unsa na ti live to? Live na. Live. Hi YouTube. Grabe internet. Kwanta ni nako kana. Ayo. Ate Ibe, bakit lagi ko New Year resolution mag-CE daw siya bayot. mag-see kong 3. Para ang mag-CEO. Lain kay among gilakawan no layo kay dagat na dapin. Wow. Bukid niya mo to na. Bukid no, nabasak. Marag nabahaan. Maklaro ba ka kung tingog ani? Maklaro yun. Hapon Klaro, kami Jib. nanay, init. Tara mong view sa among balay. Wow, bayot. Mana siya? Okay. Dali na. Pwede man daw magbisaya. Magbisaya rata kay bisaya matang dako no bisdak. Init jud siya do. Dagko ta kog singot. Oh my goodness. Char, naka-English ko kadali. Nga nakabukid ang amo dire. Magdugay sila. Magdugay sila og ampo. Pero te, kung palitan mahawa sila na sila dapat ipuli. Bukid kayo. Mo na iyong kwante. Bapa kay kayo. Gabi si Nordino. Korean na siya. K-pop na siya. Kipa. Mangita taog. Sakinan. Sakyanan pero ko Diyos nila. Asa inita. Padaplin tabi. Nakasakay na ginig sakyanan bayot. Muni amo sakyanan rin na Gabi si Nordino. Korean na siya. K-pop na siya. Mangita taog. Sakinan. Sakinan pero ko Diyos nila. Asa inita. Padaplin tabi. Nakasakay na ginig sakyanan bayot. Muni amo sakyanan rin na
oh. Oh, kilos yan. Oh, yan. Like yun yung hindi pantay, kaya papantay ko ngayon. Tama na.
ko. Please, Marcus. I'm not a